Isa sa tradisyonal nga paghimo sa asin ang nagpabilin pa nga paagi nga ginagamit hangtod karon sa lugar sa Baybay Alupihid, ang ilado nga salt capital sa tibuok Misamis Oriental. Gamit ang terik sa adlaw para sa pagpauga sa tubig dagat o pagpanglimbasog sa mga gauman niini, ilawom sa kain sa utong tutok, isip isa sa panginabuhi nila sa lugar. Gikan pagod sa akong mga ginikanan. Daanan kita mga sinay. Ang pag-asin gid po sir dili basta-basta. Oh, kusog nimo, importante lang gid nimo ani, ampo lang gid sa Ginoo nga tagaan kag kusog. Ako ni tanan kagi, sakot. Na siguro ani ngitkitan pa ko niya ani. Isa sa pagsulay nga atong gidawat aron ato masinatian ang dili lalim nga pagtrabaho sa mga gauman niini para lang makalahutay sa kalisod sa panahon. Nilalim nga trabaho, no? Kaya ang kontra nimo ni, ang init, ang kahuwi sa kamot, dili mabayar ang kahago, barato kay ang pangayo, mapugos ang ubang, iwitak ang tura makagunit sa kita. Sama ra gyapon sa asin nga malani, dali ra kayo kay mo may pagkagunit, bayad din sa utang man. Muning puti. Muni siya. Ako na siyang gisipte. Trahon sa pinulan ako'y sumok. Bagong adlaw na sad para sa bagong adtuan didto sa lugar nga ana ay nagpabilin pa nga tradisyon nga wala mailhi sa kadaghanan. Og sayo sa kabuntagon, nibiyahe na kita gikan sa Cagayan de Oro paingon sa lugar aron atong masaksihan ang pagsugod sa mga trabaho niini kay matud pa sa wala pa magsubang ang adlaw, nagsugod na kini sila. Nata diri karon sa salt farm diri sa Alupihid. Og diri makita nato ang tradisyonal nga paghimo sa asin. Nagikan pa kaniadto hangtod karon ginagamit gyapon nila mangita tag tawo nga atong maistorya bayan ani aron makabaluta sa pamaagi sa paghimo gikan sa sugod hangtod sa pag-harvest sa usa ka asin. Og tanawon po nato kung unsa kadugay ang pagpauga sa tubig nga dagat nga ilang gigamit hangtod silang pag-harvest. So usa ni sa ilang mga natapok diri nga asin, mga nauga nga asin gikan silang pagpabulad sa tubig dagat. Kita nato diri nga maghimuan nila og rectangle nga porma diri para butangan sa ilahang tubig dagat kung asa paughon ang tubig nga hangtod nga mahimong asin. Gamit lang ang solar or ang init sa adlaw. Og karon nakahigayon ta sa pag-iistorya sa isa sa mga sinay sa lugar. Nga bisan pa man sa kabisi niya, gitugutan ta niya sa paghataw gamayng oras kanato sa pagtubag sa atong mga pangutana. Unsa kadagwayon ang pagpauga ni? Kini pag sugo, pag butang ani sa tubig karon, ihapon nimo pila ka oras. Igo oras 3 kagis ni nga. Pwede ra sa kada lugar ang process lugar. Kada adlaw kagis ka. So magsugod ka diri unsa oras ka trabaho? Kuan, sugod ko dire. Sigara mga alas 6. Kasi sa buntag. Oh, pero kuan gyud ang gwapo mga 5 ana. Depende lang sa 4 ana. Kay init mo kayo og kuan na, ug tunang kang sugod. Sa karon mo nang medyo pagid alanganin kay bago pa man pud mi nagsugod. Kay atong naging summer naon tay init pero kalit ng bulan ko. Karon pa mi nakabalik mo may ingon lagi nila nga nainit iko nga mabot. Diri, ipakita niya kanato ang mga proseso sa pag-asin. Gikan sa pagsiguro sa mga bularanan o salt pans, matarong o plaster kini aron masiguro nga dili mausik ang tubig dagat nga ibutang. Inat mo gani. Okay. Siya ikuan mo gawas ang tubig. Inat. Ano yan? Hasol kayo. Bantayan lugo ninyo ang langit ani sir kung ulan ba o dili kung ayaw magbutang og ano ni tubig. Pagkuan na lang kanang surti ay na lang. Kung init siya, tubig lang gid ka nga. Ano nga tubig gud kanang nanagapon ba sa tunga. Init. Na kuan gid mo. O dili mo init na. Way kagis. So make sure lang gid nga dili mo gawas ang tubig gid. Oo. Nga napurma gid siya nga Pag may buslot, mo gini siya gantayan kay magkuan mo po siya maggawas ng tubig ani. So mo yung ginabuhat nila diri no. Aya sila magbutang og tubig dagat sa ilang bularanan, ilasang tarungon nga gina-make sure nila nga ang tubig nga ilang ibutang dili manggawas o dili mga sayang. O ginatan-aw po niya nga walay buslot ang maong silupin.
ug kani nga ilang gamit nga mga nga silupin nga klase dili ni basta-basta nga silupin nga ato makita sa merkado o ginagamit na to sama sa murag siya trapal no pero di siya trapal murag na pagkatrapal pero lahi siyang klase bagaon siya nga klase ano siya ngalan sa kanan sir? Sarol ni siya nga klase nga silupin so pila ro gani ka gamitan ra kani nga silupin aya ma-dispose Mo depende sa pan sir paggamit nimo. Pero ang bipar sila nag-issue sa sulupin. Pwede nga po nimo sunod tuig. Nang katon nimo ni. Kaya na may sulupin nila ihatag. Wala po na yung ibalik imong. so kani unsa ka dugay lugar ni nga silupin ah? Kung ano na siya tong sugod urag Enero o Pebrero. Ang karong tuig nga Pebrero. Oo. Pataw-taw gid no? So mudugay pud siya usa ka tuig. Oh. Ay sa Milisdan. Oo. Nga ni kalig-on di ang silupin nga gamit. Sarol. Kaya maabot og usa ka tuig na provided mo sa BIPAR pod. So maski pag wala igisi, ilisdan na dito dayon Oo. para mabag-on na pud ang silupin kaysa pabuton nga magisi. Human masiguro nga pwede na magamit ang bularanan, gikinahanglan nga limpyuhan usa kini gamit ang brush aron matangtang ang mga yuta o mga dalikdik nga anaa niini. So ito buhaton, matabang taog brush. Sir, para makabalot ta. So, gamit ating brush to. Murag yung naniligra ni. Pwede man sila. Tawak. Kani kita askin no. Same ria po na itong brush ng gamit to sa asin. Murag po ni. Nato yung mga nakita diri nga area nga wala pa malimpyuhi o wala mabutangan og tubig para bularan sa tubig dagat kay dili na pwede kay nangunot na bitaw ang silupin na daghan na og mga bustot ang uban sama ni maglisod na og bira og ayo ani so nakinahanglan na siya ilisdan na gyud so ang gibuhat ni sir katong area ra nga mahimo pa nga bularan niya mo yang gibutangan mo ni siya yang gipang-arrange sa una so kani siya mugasto ginig oras gyud gikan sa pag-arrange pagtarong nga ang tubig nga imong ibutang dili manggawas paingon sa pag kabo sa tubig dagat ug ibubo diri Kaya imong kaputi sir. Tulok adlaw dire. Murag mahimo ikaw igrot. kainit no so mo na itong gibuhat ron tabang taog brush kay kani yuta kani abuga nagumikan ni sa ulan mo nang kinahanglan limpyuhan kadyot pagali ko diri rog di siya lalim kaya ang kontra nimo ang kainit gid di mo ka pwede mo trabaho gaulan kaya ang purpose ani is magbulad man ka gamit ang adlaw Human nato malimpyuhi ang bularanan, ang nga na kinibutangan sa tubig dagat o nga nagpresentar ta nga kita ang magbutang aron ato masuwayan. so mo diri ta makuha og tubig para tong tubil Ang pag-asin gid po sir dili basta-basta. Maagi pagkagkuan, maagi pagkag luya-luya. Mas init. Huno kami nimo alas 3. Oh, init lagi na. Oh, kusog nimo, importante lang gid nimo ani, ampo lang gid sa Ginoo nga tagaan kag kusog. Kasi na, oh, kagis ko niya. Na akong asawa kay wala di pa nako patimbang kay taas bugo. Na ako ni tanan kagi, sakot. Na siguro ani ngikitan pa ko niya ani. so ang pamaagi daw ibutang dayon atong ituali hinahinay nga tuali nga dili mo gawas ang tubig so usag to nga ang pabutang sa tuwa diri kay kani alas 3 ang banabana sa hapon ang pagharbis ani kung usa ka balde ra imuhang ibutang nimo ibulad nimo alauna sa hapon makaharbis na ka pero para daw mas daghan ang maharbis unyang hapon so sa kadlaw nimo nga pagbulad isog tunga na to na alas 3 sa hapon ang pagharbis na to unya so makayong kita nga di lalim tulor gali ang gitugot sa tuwa sa pagbutang og tubig para ibulad nato diri pero gikapoy ang tagamay unsa na lang ka nga nagsugod pag gikan ganina kan buntag si sir alas 6 aning gibutangan tanan una na gilimpyuhan una niya gibrasan sama sa tong gibot kanina gibutangan di usa og tunga ka tubig kada usa so di lalim ang magbulad og asin so kani siya gikan pa ni gahapon Oh, gapon ni siya nga kon. Ano may asin no?
Kani siya mo ni gihikang gahapon. Tapos gidungagan nimo karon para madungagan ang kaparat. Oo, nga pala. Para madubol siya. Modoble pud ang kadaghan sa asin. Ganun. So ang pamaagi sa ilahang mato pa ni sir, kanin tubig nga ilang gigamit naggikan diri. Mo ni nga area pod nga pwede ra nila gamiton. Gikan sa tubig dagat, ilahang sigupon gamit ang makina paingon sa pinakauna nga butanganan reservoir sa tubig dagat. Tapos mudaga na sa pikas nga butanganan sa tubig hangtod paingon diri. Nakani sa aya pa nila magamit, kinahanglan pa nga painitan sa pila ka adlaw kay kung ahaton daw nga gamiton pa daw ni nga gikan pa bag-o pa na harvest gikan pa sa dagat. Pangit daw ang asin ang kalabasan. Pino do kayo daw. So ang mitabo, pag once mahurot na ni diri, katong pikas nga tubig dagat nga gibutang didto, ibutang na pud na diri para aron magamit na pud diri nga area. So nabutang nga naka door to door kumbaga ang tubig. Bawal to gamiton diri kay kadto siya gibulad pa siya sa adlaw para magamit na igo pud nga nahurot diri mo itubil pud paingon diri para magamit. So para magamit nila ang tubig pud diri, gibuhatan nila og kanal-kanal ang area. So makikita na to nga gikan diha nay buslot pagawas diri para matubilan ni ang kanal patuyok sa tibuok bularan sa asin nga diri sila gakuha. So sama sa to ang gikalusan sa sa tubig na mga gibuhatan gapon nila diri og mga bangag para diri sila mukalus og tubig dagat. Diba, para dili siya lisod kumbaga mukalus kay nana diri. Ug atong tanawan ng uban nga part nanay mga napurma nga mga asin. Mga hapon na po na ni alas 3 sa hapon daw, igo na nga time para harbison tanan. Makita na to nga napay mga hugaw pa gyud. Ang resultaan is lagom pa ang asin nga iyang makubra. So mabutang siya nga class B daw siyang asin pa katong nay pagka lagom. Sa kadugayon nga sige na niya og bulad harvest hangtod nga malimpi ni gini ang maong bularanan. Dito na magsugod og harvest og puti na nga asin nga mas mahalin siya sa mahal-mahal nga kantidad. Kini usa sa mga na-harvest nga mga asin. Nakita na to nga lagom pagid siya, so nabutang ni siya nga class B ni siya nga asin. Og diri sa pila ka adlaw nga pagbulad ni sir, mag-harvest niya, sulod daw sa 4 ka adlaw, mo ni niyang na-harvest niya tanan nga lagom pagyapon nga mga asin. Ang gamit aning lagom nga asin o class B para abono. Ang puti nga asin is class A. Nabilong siya sa class A. Muning puti. Muni epektibo kay magamit nimo sa mga bulad, ginamos. Kini siya kay dali man tunaw. Dili man pare atong importer nga dugay man to magkuan tunaw. Na ang imong ginamos ato, munang makaka-try ka ginamos kan nimo sagol man asin. Oo. Okay, ang gibutang nila nga kuan man imported man nga asin. Dugay malanay. Una pa ito siya nga klase ito imported. Dili para kini mo yung patara gyud. Asin kay ug mo lang kumkumo ni sikan kanto sikan ana sikan na malanay man ni. Malanay. Dali kay ni siya. Maulanan ni siya kanang anak kadagan. Maulanan dili ni mo tabulan dali kina mo. Tunaw. So kaning mga na-harvest ni labi ng class A, good for consumption na gina siya. Oh. Pwede na siya isagol sa tong mga pagkaon. Oh, kanang atong pagkaon. Siya. Sa karong nga oras alas 9 pa sa buntag ug wala na makita na to wala na tao. Ingaron nga oras alas 9 nahuman na sila og bulad. So pabuton na nila ang mahuman ang pila ka oras ug mobalik sila unya hapon na sa mga uban na sa launa, alas 2, alas 3 o para mag-harvest na sa ilahang gipang bulad karon nga mga tubig dagat. Mobalik ta unya sa mga alas 3 sa hapon para ma-witness nato ang pag-harvest nila sa ilahang mga ipambulad nga tubig dagat. Human sa tanang angay buhaton para sa pagpabulad. Oras na sad ang hulaton para sa pag-ani sa asin. Samtang ang kainit sa utong tutok ang magpauga sa tubig dagat nga ilang gibulad. Ug sa pag-abot sa taknang oras alas 3 sa kapunon, sig iyang nagsugod na ang uban sa pag-ani. Alas 3:45 na. Og para magsugod na tagkagis. Dito sa pikas nagsugod na po sila kagis dadto. Og pag moani mo diri, bawal ang magpayong. Kay naa sila tinuan nga once magpayong ka sa inganing mga negosyo, basin mag-ulan ba, no? Kay kani mo gud nga kuan gud nga trabaho, kinanglan og init gyud. So makahatag malas ang magpayong. Og dire, nakahigayon usab kita sa pagtabang aron masulayan ang kahago ug ang kalisod sa pagtrabaho niini
ilawom sa kainit sa adlaw. Kini nga kadaghan. Tulo ani. To puno kay itong balde. Tulo ka balde sa kasako. Sa kasako. Oo. So nabutang mga 9 ka salt pan, ka usa ka kasako ka. Oo. Sus grabe di lalim. Dili mabayar ang kahago, barato kay ang pangayo. 200 ra ang yuon pa gyud. Mapugos ang ubang kay waitak ang nga maton pa ni Sir Dinis. Makagunit lagi igo ra makagunit sa kita. Sama ra gyapon sa asin nga malani dali ra kayo kay mo may pagkagunit, bayad din sa utang man. So naay mga rules no. Kung mag timan na itong mga balaod pod. Balde dapat wala sa yuta diri para kanunay limpyo ang diri area. Kaya mo may purpose para maka harvest pohon og puti na. Oh, pag umana to og hakot tungkol sahon, do ka balde. Human nato maeksperinsahan ang pagkamangasinay sa makadyot, makaingon ta nga di lalim ang pagtrabaho niini. Kay nagkinahanglan kini og igong kusog ug kaligon sa panglawas para makalahutay ilawom sa kainit sa adlaw. Pero bisan pa man sa kakapoy sa klase sa trabaho ug sa kainit niini, nagpabilin gihapon sila nga nagmaligon sa paghinaot nga makalikawas sa kalisod sa panahon. Isa sa atong nakatunan nga dinhi sa baybay, ang asin nagpadayon sa paghulma sa kasaysayan. Gikan sa kainit sa adlaw paingon sa mga kamot sa mga masinay. Hinungdan nga dili lang ilado ang alubihid nga salt capital sa Misamis Oriental, kundi usa ka panulundon nga nagpadayon sa kaligon ug paglaom. Sa before ta Mulakaw gitagaan ta ni Sir Dinis og pahalipay gamay nga asin. So dagan-dagan gini. Taw-taw gini mahurot.